kalipay, alang kanimo. Kung sa gibuhat mo, ulog sa kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipay, musayaw kami, O Diyos. Para kanimo, ulog sa kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipay, musayaw kami, O Diyos. Para kanimo lang, para kanimo lang, para kanimo lang, para kanimo lang. Yes, Lord. Para kanimo lang din ang mga pataya dyan. Atong daigo na itong buhingan Diyos. Yes, Lord. Gunda, o lawitan ka, O Diyos, O Diyos, nagamana. Ikaw siya, gawitan siya, gawitan siya. Tangkod sa katuran, ikaw nakakaya, maamong pagtuluran. Ikaw ang Diyos, tangkod sa katuran. Wala kailangan among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Dayon siya, dayon ka, o lawitan ka. O Diyos, nalalaman. Simbahon siya, simbahon ka. O halaran ka, hanggang sa hangtod sa katuran. Ikaw ang kagayan, maamong pagtuluran. Ikaw ang Diyos sa katuran. Wala na'y iba among kasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Ikaw kami yan. Ikaw ang kagayan, nga among pagtuluran. Ang Diyos sa katuran. Wala na'y iba among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Yes, hallelujah. Ikaw lang Diyos. Nilagon ka. Thank you, Jesus. Continue to worship our God. Walay makatani ang iyang paghigupawan nato. Mga ngayon nato siyang balikan to sa ato paghigupawan kanina. Salamat Lord sa pagkakaan. Walay makatani. Yes, Lord. Maayo mo, dili masukol ang kadako sa gumwa mo. Wala na tapos.
nangangayang simbahon. Walay makatali sa pagkamaayo mo. Dili masukod ang kadako sa guma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, Diyos, ang nangangayang simbahon ko. Walay katapusan kapag pasalamat, ikaw ang nag-aaral ng puso kahuluran. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkamahal mo, nangangayang simbahon ko. Walay makatali, Lord, sa pagkamaayos mo. Dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, Diyos, ang nangangayang simbahon ko. Walay katapusan kapag pasalamat, ikaw ang nag-aaral ng puso kahuluran. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkamahalan mo, nangangayang simbahon ko. Walay katapusan kapag pasalamat, ikaw ang nag-aaral ng puso kahuluran. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, nangangayang simbahon ko. Nangangayang simbahon ko. Nangangayang Yes.
mo pinabuhi. Tinuod ka na ka. Nga muna mo kanimo. Bigat na katagpawan, walay katapusan. Pagkalingkod nga tagantala mo. Ating ko ang kawaw sa tubig mo. Uwi ako karon Ginoo. Walay laing makatabaw, Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tumigil ka. Tumabi ko ang kawaw sa tubig mo. Uwi ako karon Ginoo. Walay laing makatabaw, Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tumigil ka. Kinabuhi ko. Una ko, magpawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, magpawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, magpawa ko sa tubig mo, O Ibalik ko ang kawaw sa tubig mo. Pag-uwi kami karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka. Sa kinabuhi ko. Yes, hallelujah. Sa imong mga pulong sa mensahe sa kanta, Lord, nga nag-ingon nga puno jud nimo mo among kasintahan. Ikaw ang imong pagkamaayo ka namo, wala di makakumpara o makatanig mo. Salamat, Lord, sa pagkamaayo ka namo. Kami, Lord, padayon kami sa pag-alagay kanimo, Lord, sa pagtayo sa diha kanimo, God. Salamat, Lord. Kung ibalik ang dog himaya, diyan ang kanimo. Sa pangalan ni Jesus, atong palakpakan. Amen! Praise God. Kinsay na panalanginan igsoon sa mga awit. Amen. Ang tanan gayon no na panalanginan sa mga lawiton nga makalangit. Amen. Nga kinahanglan nga diri sa kalibutan ato na yung
tun-an ang pagdayon kay dito sa langit nagadayon na gyud ta dito. Amen. Usa tun-an nato diri sa kalibutan ang pagdayeg sa tumbuhi nga Dios. Amen. Kung karon panahon usab nga kita mga pamati sa pulong sa Dios, kung aduna kami mga Biblia akong gihangyo sa pag-agree diri sa kung gayud ta sa pagpanindog atong pag-agreehan atong mga Biblia diri sa Salmo 66. Salmo 66, 5 hangtod sa 10. Nagaingon diri ang pulong sa Dios. Ngari kamo og tan-awa ang gibuhat sa Dios. Ang katingalahan niyang mga buhat taliwala sa katawhan. 6. Gipamala niya ang dagat, ang atong mga katigulangan ng lakaw pagtabok sa suba. Dito naglipay kita sa gibuhat niya. 7. Pinagi sa iyang gahom, naghari siya hantod sa kahanturan. O gibantayan niya ang kanasuran, masanta gayon ang mga morebelde kaniya. 8. O mga katawhan, daygan ninyo ang atong Dios, o ipalanog ang inyong pagdaig kaniya. 9. Iya kitang giampingan, o wala siya motugot nga mapukan kita. 10. Gisulayan mo kami, o Dios, gisulayan mo kami sama sa plata, o gihimong lunsay pinaagi sa kalayo. Dalaygon ang pulong sa Dios, magaampo kita. Labing halangdon o gamhanan o kahibulungan namo nga Dios. Salamat kay Ginoo nining adlaw nga niya ang imong mga katawhan. Dako kay namo pasalamat o kadaugan ug dako kay nga pribilehyo namo nga niya kami nakadayeg sa imong pangalan. Ug makadungog naman sa imong pulong o Dios. Salamat amahan sa imong mga katawhan nga niya karon nga ligon madasigon na ipayon nga naga padayon nga malahutayon diya sa pag-alagad kanimo Dios. Bisan pa man nini nga pulong Ginoo nga mong gibasa sa among taliwala, ikaw magapanalangin nini o Dios. Ikaw Ginoo magapadayag sa imong pulong. Pinagi sa imong alagad. Limitado lamang akong kaalam o Dios, apan diha kanimo ako magapangayo sa langit ng kaalam o kahibalo. Hindi ikaw magadiyog sa imong pulong, magadiyog sa imong alagad o Dios. Kami makasabot ngayon sa imong pulong, imong ipadayag nining oras sa kabuntagon. Salamat amahan sa imong mga pulong. Makikistorya ikaw sa imong mga katawhan karon o Dios. Aron kami masangkapan sa imong pulong ang imong mga katawhan samtang kami naghulat sa imong pagbalik o Dios. O dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kami mo lamang ang tanan dumog himaya, kadungganan o pagdahay pagpasalamat diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Nakalingkod na ang tanan. Praise God. Hallelujah. Ang atong tema igsuon ako kining gitimahan og how awesome in His deeds toward the children of man. Amen. Pagkakahibulungan sa imong gibuhat. Pagkakahibulungan din sa gibuhat sa Dios. Amen. Taliwala sa iyang mga katawhan. Hallelujah. Gamahanan ba ang imong Dios igsoon? Kahibulungan ba ang imong Dios igsoon? Amen. Nagaingon si Haring David. No, sulat kini ni Haring David diri sa Salmo, nagaingon siya, ngari kamo tan-awa ang gibuhat sa Dios. Amen. Tungod si Haring David igsuon, sa wala pa siya naghari, nahimo siya magbalantay sa mga karnero. Ang iyang mga kalaban niya, mga lubog, sukusgan yung kaayo si David. So usa lang siya kabata. Apan pinaagi sa gahom sa Dios. Pinagi sa kusog nga gihatag sa Dios, iya kining nabuntog ang iyang mga kalaban. Amen. Kita usab igsuon aduna kitay kalaban nga mao si Satanas.
mabuntog usab nato kana pinaagi sa gahom sa Dios. Amen. Pinaagi sa kusog ug sa gahom sa Dios atong mabuntog ang atong kalaban. Hallelujah. Nagaingon siya, ang katingalahan niyang mga buhat taliwala sa katawhan. Amen. Gipamala niya ang dagat, ang mga katigulangan naglakaw pagtabok sa suba. No, katong mga katawhan sa Israel nga gidumalahan ni Moses, ang mga katawhan naglakaw sila, nagsunod ang mga sundalo ni Paraon. Paglakaw na nila sa unahan, dagat na tanan, wala na Diyos na ipadulungan. Apan ipadayag ang gahom sa Dios, ang pagkagamahanan sa Dios. No? Taliwala sa grabe na kay kahadlok sa mga katawhan sa mga Israelita. Tungod kay gigukod sila sa mga sundalo. Aron patyon sila. Apan ipadayag sa Dios ang iyang gahom. Iyang ipahubas ang dagat. Noong sa kagamahanan o kahibulungan ng atong Dios nga gialagaran. Amen. Wala kita'y kabalakan ni kahadlukan kay atong Dios gamanan. Nagpadayag siya sa iyang gahom kaniadto karon og sa walay katapusan. Ato usab masinati ang iyang pagkagamahanan igsuon nining ulahing mga panahon. Amen. Gipamala niya ang dagat ug nakalabang ang atong mga katigulangan, ang mga katawhan sa Israel. Ug nakalabang na silang tanan, ang mga sundalo ng gukod sa ilaha nangamatay ug nangalumos. Amen. So ang atong mga kalaban ngayon igsuon, mga matay sila ang mga lumos, pinaagi sa gahom sa Dios. Amen. Ang sekreto niya na igsuon, kung man ang atong sekreto, magpadikit ta kanunay sa Ginoo. Amen. Muduot ta kanunay sa Ginoo kay ang Ginoo mohatag natong kusog ug gahom nga makiglaban sa atong kaaway nga mao si Satanas. Kay ang atong kaaway karon dili tao kundi espiritu. Mga principalities of darkness. Ang kaaway iya kanang gamiton ang kanang tao, mga dautan nga tao. Busa nagmadaog kita pinaagi sa atong mga pag-ampo diya sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Ang atong mga katigulangan nakatabok sila sa suba tungod sa gahom sa Dios. Amen. Gipakita sa Dios ang katingalahan ug ang iyang pagkakahibulungan nga Dios kaniadto ug karon ug sa walay katapusan. Amen. Hallelujah. Nakatabok ang mga katigulangan diha sa dagat. Sa Josue 3:16 atong tanawon diri sa Josue. Sa Joshua 3:16 nagaingon diri usab, mihunong pagbaha ang suba ug mipundo ang tubig sa ibabaw dito sa Adam. No, grabe kayo no? Mibaha kato nga sapa, kato nga ilog. Apan pinaagi sa gahom sa Dios mipundo dito ang tubig. Ang siyudad sa duol sa Jarita, ang pagbaha sa tubig ngadto sa patayng dagat nahunong sa himpit ug mitabok ang katawhan ngadto sa Jericho. Amen. Hallelujah. Grabe no? Ipatabok ang mga katawhan sa Israel. Katong nga sapa nga, grabe kayong bulog. Grabing baha. Pinaani sa gahom sa Dios. Ang tubig dito lang sa babaw. Sa Adam. O nahulong sa himpit gayon ang pagbaha sa tubig. So nakatabok usab ang mga katawhan. So nasinati usab nila ang gahom sa Dios. Amen. Hallelujah. Gamahanan gayud ang atong Dios igsuon. Nini mga ulahing mga adlaw dili gyud ta mahadlok sa mga dautan nga mga balita. Naap kitay Dios nga gamahanan. Amen. Ang atong
kaduulan, kasampitan, na asya kanunay nagapatalingog ka nato. Hallelujah. Verse 7, gibantayan. Pinaagi sa iyang gahom, naghari siya hantod sa kahanturan. Amen. Pinaagi sa iyang gahom, igsuon. Abing sa Satanas, nga namatay na si Jesus, pildi na ang Ginoo. Apan wala siya kabalo nga sa ikatulo ka adlaw na banaw ang atong Dios. Amen. Hallelujah. O karon naghari siya hantod sa kahanturan. Amen. O mao kana ang atong Dios. Buhi ug gamahanan nga Dios nga atong gialagaran. Hallelujah. Nagaingon usab siya sa Salmo 11:4. Nagaingon usab siya diha. Ang Ginoo ana sa iyang balaang templo, at tuwa sa langit ang iyang trono. Makita niya ang tanang tao, ug nasayod siya sa ilang binuhatan. Amen. Bisan ang atong Ginoo tuwa sa langit, ang iyang trono, makita niya ang tanang tao, ug nasayod siya sa ilang binuhatan. Ing anak kagamhanan ng atong Dios. Bisan ang atong Dios tuwa sa langit, nagalingkod sa trono. Apa nakita niya ang matag usa ka nato, unsay atong gibuhat karon. Matag adlaw, ang Dios nakakita o nakabalo sa atong mga binuhatan. Kung nabuhan kitang matarong, makaangkon kita ganti sa panahon sa paghukom. Apan ang mga dautan, makaangkon sila sa silot. Amen. Busa kitang nakaangkon sa kaluwasan, atong huktan kini hantod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Magkinabuhi kita nga matarong. Amen. Kay ang Dios nakakita gayud, walay matago kaniya igsuon. Busa samtang nagkinabuhi kita nga matarong, ang Dios malipay kanato igsuon. Amen. Ug ang Dios muhatag kanatong ganti dito sa langit. Hallelujah. Hallelujah. Padayon kita igsuon sa atong teksto. Verse 7, masakta gayud ang mga morbildi kaniya. Amen. Wala gayoy makaparang sa gahom sa Ginoo o makapildi sa gahom sa Ginoo. Amen. Kung ang Dios anaa kanimo igsuon, sa giingon sa pulong sa Dios, kung anaa kanimo ang Dios, wala gayoy makapildi kanato. For if God is within us, who can be against us? Amen. Hallelujah. Wala gayoy makabatok sa iyang mga katawhan kung ang Dios anaa kanato, kanunay nakig-uban kanato. Mabana iyang saad igsuon. Amen. Hallelujah. Siya gayon magabantay sa mga kanasuran. Ibantayan sa Ginoo ang mga kanasuran igsuon. Ing anak kagamahanan ng atong Dios. Hallelujah. Verse 8. O mga katawhan, daygan ninyo ang atong Dios. Nagamando ang pulong sa Dios. Na ato gayong daygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Katawhan sa Dios, daygan ninyo ang atong Dios. Hallelujah. Praise God. Atong dayon, atong buhi nga Dios. Nga may kinabuhi, kay buhi ang atong Dios nga atong gialagaran. Amen. Ug ipalanog ang inyong pagday kaniya. Unsa man ang ipalanog? Dili ta magkanta nga hinay, kundi ipalanog. Ingon siya, ipalanog ang inyong pagday kaniya. Hallelujah. Ang atong pagday gayud ato gayud ipalanog. Amen. Mao kana ang yang sulti sa pulong sa Dios nga dayga katawan sa Dios, dayga ninyo ang atong Dios. Ug ipalanog ang inyong pagday ngadto kaniya. Amen. Hallelujah. Samtang aduna pa kitay kinabuhi, daygon nato ang atong buhi nga Dios.
nga may kinabuhi nga magaday kaniya. Dili luya. Kung makadaog gani ang usa ka atleta, grabe kay na nilang lukso-lukso, no? Woo! Ana yun na. Kita madaogon ta igsoon kay ang Dios ana kanato. Amen. Hallelujah. Busa magday kita nga may kalipay, nga may gahom, nga may kusog, ug atong ipalanog ang atong pagday ngadto sa atong buhi nga Dios. Mao kana ang pulong sa Dios igsoon. Hallelujah. Nagaingon usab siya diya sa Psalm 121. Psalm 121, 3. Dili niya itugot nga ikaw madakinas. Dili matulog ang imong tigpanalipod. Amen. Dili matulog ang atong Dios. Dili gani siya magtagpilaw. Matulog na ba? Kanunay siya nagalantaw kanato. Amen. Kung aduna kitay mga problema, kabalaka, bisan pa man ini nga panahon nato karon, ang Dios nagatanaw kanato kanunay. Siya ang atong tigpanalipod. Amen. Hallelujah. Dili gayud makaduol unsa man ang mga virus, no? Dili gayud makaduol sa atong tugkaran. Kay naatay Dios nga tigpanalipod kanato. Dili kita mahadlok igsoon. Amen. Hallelujah. Baka na iyang pulong. Dili niya itugot nga ikaw madakinas o malungkapa. Dili matulog ang imong panalipod. Baka na ang iyang saad igsoon. Baka na iyang pulong. Hallelujah. Nagapahinumdum ka nato. Nagatudlo ka nato sa kanunay nga musalig kayo ta sa atong buhi nga Dios. Kay gamhanan, kahibulungan ang atong Dios. Kaya niya nakita iyang proteksyonan. Kay siya man ang atong tigpanalipod. Nagaingon siya sa iyang pulong diri sa Salmo. Amen. Musalig lamang ta kaniya. Musalig ta sa iyang pulong, sa iyang saad. Dili na to kalimtan ang atong Dios gamhanan. Mas gamhanan siya kaysa virus ni panahon karon. Busa padayon kita sa pag-alagad nato kaniya igsuon nga walay pagkahadlok. Amen. Kaaduna kita Dios nga magbalantay tigpanalipod kanato. Hallelujah. Glory to God. Padayon kita igsuon sa atong text 2 sa verse 8. Oh, mga katawhan. Daygan ninyo ang atong Dios ug ipalanog ang inyong pagday kaniya. Verse 9. Iya kitang giampingan ug wala siya motugot nga mapukan kita. Amen. Dili gayon itugot sa Dios nga mapukan ang iyang mga katawhan. Maluya ang iyang mga katawhan. Anaa siya kanunay nagaamping kanato. Amen. Mao kana iyang saad siya pulong igsuon. Iya kitang giampingan ug wala siya motugot nga mapukan ang iyang mga katawhan. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa imong pulong imong ipadayag o Dios. No? Naga-remind ka nato igsuon nining ulahing mga adlaw. Ana mga dautan nga mga panghita, mga balita. Igsuon nagaingon ang pulong sa Dios na siya mag-aamping sa iyang mga katawhan. Amen. Atong tagaan sa makusugang palakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. Salamat o Dios sa imong pulong, sa imong saad. Hallelujah. Nakita gayon ampingan niya ug dili gayud niya itugot na mapukan ang iyang mga katawhan. Magmadaugon gayud ang iyang mga katawhan tungod kay ang atong Dios nga atong gituuhan ug gisaligan. Dios man nga nagmadaugon. Amen. Nabanaw ang atong Dios. Ug karon nagalingkod siya sa tuong trono sa amahan. Siya nagalingkod sa tuong trono sa amahan. Ug siya nagalantaw sa iyang mga katawan diri sa kalibutan. Wala gid siya. Wala siya nagkatulog o nagtagpilok. Kanunay siya nagalantaw kanimo igsuon. Kung ano naman kay mga pagkinahanglan igsuon problema,
itugyan sa Ginoo ang tanan. Kay siya kasaligan o gamhanan nga Dios, anda mo tabang kanatong tanan. Amen! Hallelujah! Mo kanayang saan sa iyang mga katawan igsuon. Giluwas niya ang iyang mga katawan kaniadto, mga katawan sa Israel. O karon usaw, mga hintil o mga Gentiles, mga piniling katawan sa Dios, siya usa magaluwas kanato. Amen! Hallelujah! Hapit na tayo igsuon. Verse 10, nagaingon siya diri, gisulian mo kami, O Dios, gisulian mo kami sama sa plata nga gihimong lunsay pinagi sa kalayo. Amen. Suluyan gyud ang atong pagtuo igsuon. Amen. Maabot man ang mga pagsulay, mga kalisdanan, mga problema. Dili kita maluya igsuon diya sa pag-alagay. Tungod kay ang atong Dios gamahanan. Kaya niyang sulbaron ang tanan natong mga pagkinahanglan. Amen. Sulayan gyud ang atong mga pagtuo. Kay bisan gani ang plata, gisulayan aron mahimo siyang pure. Aron mahimo siyang lunsay. Ing ana pud ta igsuon. Sulayan ang atong pagtuo, pagsalig nato sa Ginoo. Kung tinuod ba ning nagasalig ka nako, ako ning hatagan o pagsulay. Sa dihang sulayan ta igsuon, ayaw kaluya igsuon. Amen! Atong itugyan sa Ginoo ang tanan, mutubo ang atong pagtuo pag-ila nato sa atong buhi nga Dios. Amen! Atong isalig idol sa Ginoo, atong ihilak sa Ginoo ang tanan. Kay siya gamahanan ug mahimo niya ang tanan. Amen! Hallelujah! In Luke 23:10 nagaingon usab siya diha. Job 23:10 nagaingon si Job diri igsuon. Apan nasayod ang Dios sa tanan kong lakang. Kung sulayan niya ako, makaplagan niya ako nga putli sama sa bulawan. Amen. Hallelujah. Sama ni Job igsuon. No? Gisulayan ang iyang pagtuo. Ang napulo niyang anak namatay diha dayon. Apan wala gayud siya. Wala gayud siya nag-question sa atong Ginoo. Wala gayud siya gipanghimaraot niya ang Ginoo. Wala gayud niya kana nahimo. Nagaingon siya, kung sulayan niya ako, makaplagan niya ako nga putli sama sa bulawan. Amen. Nabisan pa man mo abot man ang pagsulay nato. Ang atong kasing-kasing unang-una anaagi hapon sa atong buhi na Dios. Amen. Mapasalamaton o aduna kitay kasing-kasing nga mandalaygon sa Ginoo. Hallelujah. Maabot man ang mga pagsulay. No, anak yun ang mga pagsulay, no? Sa atong palibot. Sa mga kanasuran. Apan ni ana igsuon, dili kita makaplagan nga walay pag-ila sa Dios. Kung dili, saman ni Job igsuon, gisulayan man siya sa Dios. Apan nakaplagan gihapon siya nga putli ang iyang kasing-kasing sama sa bulawan. Ingana usab kita igsuon. Amen. Namabot man ang mga pagsulay nato, no? Klase-klase man ta mga pagsulay, mga problema nga atong ma-encounter. Ana gihapon ang atong putli nga kasing-kasing. Mapasalamaton ug dalaygon sa atong buhi nga Dios. Bisan pa man unsa bang mga panghitabo maabot sa atong kinabuhi. Mapasalamaton ta o dalaygon sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang Dios gamahanan. Ang Dios, ang tanan gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa iyang mga katawan. Aron ang iyang mga katawan,
muduol, mudot-dot diha kaniya. Mo ka nang iyang kalipay igsuon nining ulahing mga adlaw. Na kita mo paduol kanunay sa atong buhi nga Dios. Dili ta mabisi sa atong mga trabaho. Hatagan atong higayon ang atong buhi nga Dios. Kaya ang Dios makikistorya ka nato pinagi siyang pulong. Amen. Palandungi ang pulong sa Dios igsuon. Kaya siya makikistorya kanimo igsuon. Siya mulig-on kanimo pinagi sa iyang pulong igsuon. Hallelujah. Dili gid ka mapukan tungod kay ana ang pulong sa Dios nga imong gihuptan. Amen. Hallelujah. Dili gid mapukan ang iyang mga katawan tungod kay ana ang pulong sa Dios nga atong gigunitan. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Dios. Hallelujah. Nga nagatudlo ka nato ug nagapahinumdum ka nato ang atong Dios nga atong gialagaran. Kahibulungan o gamhanan nga Dios, mahimo niya ang tanan. Busa gusto sa Ginoo sa iyang mga katawan nga muduol kita kanunay kaniya. Amen. Ang atong conclusion igsuon diri sa Salmo 54. Nagaingon siya diha igsuon verse 4. Ang Dios mao ang akong magtatabang. Ang Ginoo mao ang tigpanalipod sa akong kinabuhi. Amen. Nagaingon si Haring David igsuon. Ang Dios mao ang akong magtatabang. Amen. Siya ang atong magtatabang igsuon. Amen. Nagaingon siya pulo. Ang Ginoo mao ang tigpanalipod sa atong kinabuhi. Busa dili ta mahadlok sa panghitabo karon igsuon. Kanunay siya nagapasidaan kanato nga siya ang atong tigpanalipod sa atong matag usa nga kinabuhi. Hallelujah. Musalig lang ta sa atong buhi nga Dios. Kay diha kaniya walay imposible. Amen. Ang dagat gimala niya, nakaagi ang mga katawan. Busa igsuon unsa man ang imong problema o kahadlok karon, ang Dios gamahanan nga mo tigpanalipod ka nato. Motabang ka nato. Amen. Siya magatagbo sa itong mga pagkinahanglan matag adlaw. Usa gusto sa Ginoo nga kanunay ta magpauraray kaniya. Kanunay ta muduol, musampit kaniya. Mo kana ang kalipay sa Ginoo nga kita kanunay mo paduol kaniya. Hallelujah. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Siya ang atong magtatabang nining panahon, nining ulahing mga panahon, nining malisod nga panahon karon. Siya ang atong magtatabang ug tigpanalipod sa matag usa nato nga kinabuhi. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Dios. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Hallelujah, Lord. Atong pasalamatan ang pulong sa Dios. Nining oras sa kamuntagon nga iya ipadayan kaniya. Nagapaninumdum siya kanato na siya gamahanan, na siya kahibulungan nga Dios. Andam siya mo tabang kanato. Andam siya mo protect kanato. Usa mo salig lamang kita kaniya. Kaya nga tong Dios gamahanan kayo. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong, O Dios, nga nagatudlo ka namo. Nga kami mo salig lamang kanimo. Kaya ikaw ang Dios gamahanan. Kung walay imposible diha kanimo, O Dios. Mahimo nimo ang tanan. Ang posible sa tao, apan diha kanimo walay imposible, Lord. Hallelujah. Pagkagamahanan nimo, O Dios. Kanimo lamang kami mo salig mo tuo, kanimo lamang, O Dios. Hallelujah. Tungod kay ikaw ang gamahanan nga Dios, kanunay nagalantaw sa imong mga katawan. Salamat sa imong pulong, Ginoo. Ikaw magasilyo sa imong pulong, O Dios, sa among mga kasing-kasing. Nga dili kini mo labay nga kawang. Apan sa matag yugto, matag oras,
adlaw samtang kami nagatrabaho hinumduman namo nga ikaw ang Dios magtatabang ug tigpanalipod sa imong katawan. Salamat po Dios sa imong mga pulong na makahatag ka na mong kaligon, kadasig, na kami magmalahot tayon ngayon Dios sa pag-alagad. Hantod sa imong pagbalik o Dios. Muabot man ang mga kalisdanan, ang mga malisod nga mga panahon. Dili na mo kalintay. Nga naa ka o Dios, nga magatabang kanamo. Anaa ka, magabantay kanamo kanunay. Hallelujah. Salamat o Dios sa may mo mga katawan karon nga nakadungog sa imong pulong, ikaw Ginoo magapanalangin sa matag usa. Sa matag usa nga pamilya o Dios. Hallelujah. Gamita ang matag usa o Dios. Nga mapadaya gayud ang imong gahom, ang imong pagkagamahanan nga Dios. Hallelujah. Salamat Amahan sa imong mga pulong. Amo kining hugtan Ginoo. O amo kining titigan sa among mga kasing-kasing. Aron dili kami makasala batok kanimo o Dios. Mabot man ang mga pagsulay, mga pagtisting sa among mga pagtuo. Makaplagan kami nimo o Dios nga putli ang among kasing-kasing. Hallelujah. Salamat o Dios. Salamat Amahan. Ikaw nagapahinumdum ka namo sa imong pulong. Tungod kay imo kami mga hinigugmang mga katawan. Imo kami mga piniling katawan o Dios. Hallelujah. Hallelujah. Salamat o Dios. Dili gay di mo gusto nga mapukan ng imong mga katawan. Apan gusto nimo kalipay nimo o Dios ng imong mga katawan. Magmalahot tayon gayon. Kaya doon na kay gianda mga ganti ang kinabuhing walay katapusan ug ang puloy-anan nga imong giandam diha sa langit. Salamat o Dios. Amo gayud ka nang panganduyon. Amo ka nang panganduyon Ginoo sa among matag usa nga kasing-kasing. Kay kana o Dios imong giandam dili ug dili gayud ka na mawala. Hallelujah. Mas panganduyo na mo ka na o Dios ang imong giandam nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kaysa mga butang nining kalibutan lumalabay lamang. Busa Lord, tabangi kami. Tabangi matagusa ka na mo Ginoo. Nga ikaw gay among panganduyon sa sulod sa among kasing-kasing. Salamat o Dios. Sa imong mga pulong imong ipadayag ning oras kabuntagon. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong nga imong ipadayag nining oras sa kabuntagon. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, nga among Ginoo ug gamahanan ug kahibulungan nga namo nga Dios nga among gisaligan ug gituohan. Amen ug amen. Ang tanan atong tagan sa mga kusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Makalingkod na ang tanan. Hallelujah Lord. Daraygon kaya itong buhay nga Diyos, no? Wajud ang pulong, nagapahinumdum yun ka nato kanunay. Nga kinahanglan, dili, yun ay ta magkabalaka, labi na karon bisan pa sa to ang kanon, o mga problema, labi na sa mga virus nga